Hustisya ang panawagan sa nahabiling pamilya ni Richie Nepomuceno kinsa gipusil patay kagahapon. Ang report ni Femery Dumamo. Tanaw na ko, nga nanay nagdinaganay, nang ryoso sa ko, pag tanaw ko, akong di asawa na dito. Sakit kay lagi buhat. Emosyonal nga nanawagan og hustisya si Danilo Nepomuceno, bana ni Richie. Nagkabulag sila si Danilo ug Richie sa niaging tuig apan pabili ng maayo nilang komunikasyon alang sa mga bata. Gani gahapon sa buntag, gingon ni text ang biktima ngadto kang Danilo nga makigbalik kini kaniya. Kung buhi pa ba na siya, o kinsa patay na ba ka na, ang suspect. Nala ko yung ayaw lagi apil akong mga anak. Kung namoy pagdumot, arin lang muna ako. Ako lang yang nga ihuli lang na ninyo kung sa gipanguha ninyo dito pagkuha ninyo dito sa Minglanilla. Na motor ninyo gikuha, pang ihuli na ninyo, maluoyin taon mo. Kay wala man may kahibalo kung kinsay nagbuhat, kinsay among kontra. Wala pa jud mi idea, wala may kahibalo kung unsay angay namong buhaton ang amo lang yung pangayo hustisya ra jud sa pagkamatay ni ate. Wala na makiti ang cellphone nga gigamit ni Richie o dili na usab matawagan ang numero nga gigamit sa biktima sa pagkontak kaniya. Asa na cellphone na karon. Mga tatoy dapat ipusin may makuhaan pag mga kuan ba ebidensya. Gilagway nga kugihan ug manggiunahon sa pamilya ang biktima. Samtang gitugan sa gadfokal sa tungkil Minglanilla nga sa niaging simana lang nagpatabang kanila ang biktima aron makakuha og indigency paper gikan sa barangay aron makalibre sa pink room examination. Tinguha gyud niya nga makabot ang hustisya sa pasangil niini nga gilugos siya. Gikawat ang iyang kwarta ug iligal ang pagdakop ug pagtanggong kaniya. Patabang lang yun siya kay aron mapurso yung case. Kay ingon siya musukol yun siya. Iya jud ko na i-fight iyang right. Ang patayng lawas ni Richie gikatakda nga dadun sa ilang dapit sa La Libertad, Negros Oriental. Uban ni John Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.